Mga buntag sa tanan. Ako nagbuhat og isa ka video. Kabayan ni atong mga kaigsuonan nga mga CFT, mga debatidor. Mahitungod din atong mga kalihukan labi na gid ni isgutan natong mga reliyon nga diin kusog gayong banat madungga nimo diha sa social media niya. Halos ako nakita nga nagpaindindigay o pasikatay na sa kinsa nga maayo mubat-bat mahitungod sa Biblia. Makita nato nga halos nga ang mga relihiyon labi na gyud ni atong mga kaigsuonang mga Romano Katoliko nga din makita nga puro na lang diskriminasyon, condemnation sa matag-isa ka mga sikta madungga nimo diha sa social media. Makita unta nato nga kung tinuod ta nga sudod og tinuod tang tinukod nga relihiyon diyan ni Kristo, ipakita nato ang tinuod nga pagkakristohanon ngadto sa atong mga igsig-igsig kaingon. Labi na gid na makit-an og madunggan ako ning mga vlogger nga nagpatotoo nga kunuhay kamao og swito sa kamatuoran. Pero kung imong tan-awon na mumatbat latid sa kamatuoran, walay ka mga katinhuan, walay mga katinuhuan nga diin makita nimo nga halos puro na lang pandaot sa ubang mga relihiyon, pandaot sa ubang mga sikta, gipanganlan ng mga sulpot unsa pa na diha mga uhong. Labi na gini nga isa ka vlogger nga makit-an ako gasunod-sunod kini si GC Vibes, kini si Ebidensya nga Biblia. Makita nimo ang mga tema puro ebidensya pero Biblia, pero ang gisulti wala diha sa ebidensya, puro nga mga pagsaway ngadto sa ubang nga mga sekta. So kung tinuod ka nagpakita sa ato nga ebidensya o nagpakita ka sa tinuod nga pagpanghimatuod sa imo ang tuluuhan, ipakita ang kamatuoran, dili kay puro saway na imong ipakita diha sa kadaganan. Nagsige na mog angkon nga kamoy tinuod, pero makita ninyo halos ang inyong gisulti dili tinuod. Kung tinuod na ipakita ninyo ang kamatuoran, dili kay puro lang mo saway ngadto sa uban. Gi-challenge bitaw mo gusto mo makigdebate mahitungod ning pagmahimatuod niyo kamo ang tinuod nga pillar or foundation sa kamatuoran, ngay kamo ang tinuod nga simbahan, dili ang Biblia, dili man lagi mo manugot ug dili man lagi mo challenge, dili man mo dawat sa challenge nga akong gisugot sa inyo ha. Ayaw mo sige hagit sa ubang mga nagsangyo sa pulong sa Dios nga inyo lang gihimong gisumsuman diha sa social media aron ingnon kamoy sakto. Ipakita ninyo kung tinuod mo nga naas kamatuoran, ipapahimatuod ninyo nga kana inyong gisulti tinuod, dili kay puro ra mo diya sa social media mupili lang mong tao nga inyo hang sumsuman. Kita nga mga Kristohanon kung tinuod tang dunay Kristo, ipakita ninyo unsang kabubuton ni Kristo, dili kay atong barugan nga unsa atong mga pundok nga atong gituhuan. Tungod kay kung tan-aw nato ang relihiyon nga atong gibarugan, wala magi matarong relihiyon ning kalibutan, wala magi putli nga relihiyon kung imong tan-aw ang gisulti Santiago. Kitang tanan puro tan dili matarong nga mga pundok. Kung nag-angkon mo nga kamo ang sa 33 AD, kamoy nag-angkon ng Mateo 16:18, angkona na ninyo, inyuha na, walay ni angkon niha na. Basta among giangkon namo nga si Kristo mo among Dios ug manluluwas. Giangkon namo sa among kagalingon nga kami giluwas. So dili na kinahanglan ato pangtas-on ang atong mga pagsaysay mahitungod nini nga kamatuoran. Kung tinuod tang gusto ta nga daghang maluwas ug daghang mga tawo makaadto og makabaton og kinabuhing walay katapusan, isangyaw nato ang kaluwasan.
Isangyaw nato ang kamatuoran. Ipamatuod nato ang kamatuoran, dili puro lang saway ug tan-aw sa uban. Kay kung ang gitan-aw nato ang sayop sa uban, unsa nang ka atong kagulingong sayop? So kung makita nako diha halos sa social media, nagpadaghan lang mo sa inyong followers pero ang inyong mga content walay mga hinungdan. Ang nagsunod pod, nagtuo nga tarong ang inyong gisulti. Nagtuo nga ang inyong gipangisgutan tinuod. Pero ang tinuod nga nahibaw sa kamatuoran, makatawa lang. Muna ang nagsunod po ninyong way kalibutan, nagsunod po mo sa walay klaro nga pag may matuod diha sa kamatuoran. Kay kung kanang mga tao nagsunod ninyo, nagsubay pa na sa kamatuoran o nagsaysay na mati pa na sa uban, naablihan na unta ang mga salabutan. Kung saan mapag-ablis mga salabutan na nakisarado man na, kaya ngunhunan nyo kamura may sakto. Pero wala may matud-i o wala saysayi, wala tanawa, unsa ang kamaturan. Unsaon nimo pagkahibalo kung unsay tinuod kung walay piki. Now, mungutana ko ninyo, yun sa man pagkahibalong original mo kung walay piki. Now, kung unsaon mo pagkahibalo sa piki, kung dili mo tanawon piki na siya, nga kanis siya yung original. Kung kamo repin may pamation, dili mo mamati sa uban, unsaon niyo pag-ablis sa inyong mga salabutan? Pamatian ninyo ang uban, pamatian ninyo ang kamatuoran. Susihaw ko kana iya ba yun sa kabubuton gyud sa Dios og iya ba gyud na sa kamatuoran. Mao bitaw naging ni Pablo nga gisulayan niya ang tanang espiritu kung iyang gisuta kung iya ba gyud sa Dios. So kung diha ra mo nitutok diha lang sa usa ka tutuluohan, unsaon niyo pagkahibalo kung kana inyo original? Sususihon ninyo uban para mahibaw-an ninyo kung kana tinuod. Kay dili mahimong original kung walay piki. So kung inyong gitanaw ang mga sulpot o ubang sikta o mga uhong inyong ginganlan, nga kini siya mga walay klarog piki o mga dili legit nga tinuohan, unsaon ninyo pagkahibalo? Nga didto ra man mo nitutok sa isa ka tuluohan, unsa pagkahibalong dunay piki kung walay original? Di susihon ninyo asa ang original asay piki. Nyo kung isa ra kabutang inyong gipamatian. Nga magsige mog ingon sa ubang sikta, mga uhong og sulpot. Nalimot mo nga si Kristo isa ka sulpot. Si Kristo nagsangyaw sa pulong sa pagkatao nga gisabak siya, gipakatao siyang Maria. Nagsangyaw siya hantud 12 anyos. Nawala siya pagka 12 anyos. Nitunga na pud siya pagka 30 anyos. Di sulpot si Jesus. Na ako pangutana ninyo mga CFD. Asa man si Jesus sa 18 ka tuig. Tubagan na ninyo. Nya sige mo ngaan sa ubang sikta mga sulpot og uhong. Si Kristo usab day ka uhong og sa kasulpot. So kami di tinuod nga nagsunod og kami di ay tinuod nga nagsunod sa kamatuoran o nagsunod gitawag nga sulpot. Kay si Jesus usa man ka sulpot usa ka uhong. Kamura po ni ngalan niya na nga sulpot og uhong. Sige mog angkon nga kamoy tinuod, nagsige mog angkon nga kamoy tinuod nga relihiyon, pero mismo sa inyong kagalingon sulod sa inyong relihiyon wala ninyo tan-awa kung tinuod kinsa si Kristo. Unsa ang prinsipyo nga tinuod nga Kristohanon. Mura taog ka ng agong ba nga nagdako lang atong tingog nga maabot sa mga tao nadungga nato. Pero wata kay balo unsa kadako ang tingog ug unsa kadako sa agong nga gihapak aron mahibaw-an nato unsa sa katinuod nga agong. Nagdako lang ang tingog. Wata kay balo gamay o dako ba ang iyahang pagkaagong. So kita nga mga Kristohanon kung tinuod tang dunay tay Kristo, ato itudlo ang tinuod nga prinsipyo ni Ginoong Hesukristo. Kinsa si Ginoong Hesukristo, unsa iyang katuyuan ngano ni ani sa kalibutan, ngano nagpakamatay siya ngadto sa krus, unsay katuyuan nganong iyang gibali ang kamatuoran, iyang gibali ang balaod ni Moises, nganong gituis niya aron makahibalo ang tao nga ang kamatuoran mo'y dapat natong sundon.
So mo nang iyon nako nga kung kita tinuod ta nga do na tay kinabuhing Kristohanon. Sakit kay sa dunggan sila mo daot na ubang mga sikta diha sa social media para managhan lang inyong mga followers para mudako lang na inyong mga income. Way mga pulos man yung makita nimo, way mga hinungdan, mga tao nagsunod ni nagtuo sakto mo. Muna ako sa akong tambag sa inyo ha, kung sakto mo nga duna mo'y plano nga maayo ninyo nga tumong sa inyong mga pagsibya o pagpamimatuo diya sa social media, usba na nanyo mga timag mang content ninyo. Way mga hinungdan. Naghatag ra mo og gubot diha sa atong ang pagpangalagad o pag-ila nga atong ni Ginoong Hesus nga dapat nato atong sundo ning hinapos sa mga adlaw. Ni sige mo ampon nga daghan mo kamoy tinuod kay daghan mo. Nga nalimtan na nagingon ninyo des Mateo. Sa gingon des Mateo City 13:14, di ra bagin mo gana mo basa na. Sige mong angkon nga kamoy daghan, kamoy pinakadaghang relihiyon, kamoy pinakadaghan nga nagsunod na ng relihiyon na, basin kamoy gitwagna diyan ni Ginoong Hesus. Nagamay ra gyud ang makasulod. Kay daghan kuno kay nagsunod og sangkad ang padulong sa kapilihan. Kay gamay ra gyud kay nakatultol niini. Muna nga kita, wa mo kumingon nga kami mo'y malangit, kamoy mo may imperno. Pero ang pulong sa Dios mo yung susihon ninyo, nagsulti gid siya. So muna akong tambag sa inyo ha nga, kamong mga Roman Catholic, dili na kinahanglan nga ato pa na ipatigbabaw nga atong gitawag nga pagdebate. Kay ang debate mo gud kung tan-awon, wala man nagitudlo ni Ginoong Hesus. Gani kung imo tan-awon no unsa si Ginoong Kristo ni sa kalibutan, sara may iyang gidala kung dili gugma grasya ra. Kagawasan iyang gihatag gikan sa kamatuoran. So muna nga kung kamo nga mga tinuod nga nagsangyo sa kamatuoran, ipakita ninyo ang gugma o grasya. Ipakita ninyo nga ang kaluwasan wala masayang gihimo ni Hesus dito sa krus para sa katawhan. Dili na kinan enough na kanang barog mo sa inyong relihiyon. Kay sa gingon ko, walay relihiyong putli, walay relihiyong balaan. Kay bisan unsang pundok dinis kalibutan, walay nagpapahimatuod nga ang usa ka relihiyon isa ka balaan. Kay wagi na mo sayop mangisulti Pablo nga tanan nakasala ta. Kay tanan nakabsan ta sa himaya sa Dios. So bisan unsa pang relihiyon nga giangkon ninyo historical nga kamoy unang gitukod nga relihiyon, ang kampungutanan ninyo mao ra pa po giingon sa pulong sa Dios nga daghan ang nauna ang naulahi. Unya ang naulahi ay mo'y naununa. So kita nga mga Kristohanon, bisan unsang relihiyon basta nituo nga si Kristo Dios, nituo nga si Kristo usa ka manluluwas, pareha ra ta niyo og pagtulunan. Dili na nato na kinahanglan nato lalisan. Kay isa ra atong tumon mao ang gitawag nga langit ng butang. So kapoy kay pamation, nagpapailan lang gid niyo sa inyong paghahambog. Kaya nga nagsigil lang mong padagan sa inyong mga followers, sa inyong mga makita, ang inyong mga content, walay mga hinungdan. GC Vibes, ebidensya, Biblia, gigamit mo ebidensya, pero kasagaran ni mong gisulti, walay ebidensya. Sige lang kang yaw-yaw diya sa imo ang social media, pero ang imong ipamahitod, wag ebidensya kung nakita. Way mga pulos, gihagad bitaw ta mo debate, di mo manugot. Masigir pa mi imong pastor ko, di mo ko pastor. Pero kaya na ko'y pamatud-an ang akong isulti bahin sa inyong gibarugan. Sumuro ta akong tambag ninyo, di na kinahanglan magsige po ako na kung maganahan ko mamati ninyo kanang nagwali ng tarmo, nagsangyaw mo sa kamaturan para makita ninyo kanabang gugma unta ba, kanang dunay grasya, dunay kalinaw nya, dunay bay kitawa nga kaluwasan nga inyong masigutan. Kanan niyo tingin pamation. Di na ta magisgot og unsa pa nang butang naa sa inyong simbahan. Wala na nailabot, dili na nato na hinunduman. Kay importante nga ang atong gisimba mo ang Dios. Kinsa atong gisimba Dios. Dios Espiritu. So kung ang Dios Espiritu, simbaho nimo ang Dios Espiritu, dili makita. Nga naman ang Dios Espiritu hangin, mahikap na nimo. Dili mo na mahikap, dili mo na makita, pero imo nang ma-feel. Sama na siya sa hangin. So kung musimba kas tinuod nga buhi nga Dios, simbaha ang Dios sa espiritu o kamaturan mo, nagingon diyan sa Juan.
So kung tinuod ta nga ni simba og Dios, you can feel the presence of God and you can worship bisan asa ka. Makasimba ka sa tinuod nga Dios. Muna ang Dios kay espiritu dili na tumakita o dili mahikap. Muna ay tinuod nga Dios. So mura akong tambag sa tanan natong mga kaigsunan, labi na gid sa mga safety, labi na mga vlogger diha nga usay makasulti na lang tag dili maayo ninyo. Kay mga baba niyo, mga dagko kayo, pero inyo mga utok gagmay kayo. Sorry kaya. Magrabi kay mo manulti kay inyong mga followers, labaw pa pud ninyo wagi magsunod sa kamaturan kay ang hibawan ang inyo ra mga pagtulunan. Pero kung mutuon na sila sa ubang nga pagtulunan, maablihan gina siya. Diha ko gikan. So mora to ay kasultian nako dahil ikadasig la ko ninyo nga kamo nga naa na mo yung mga saktong pangunahuna, dapat ang inyong isulti ngadto sa uban, ngadto sa mga katawhan nga wa masayod sa kamaturan. Gusto mo nga daghan pa mobalik sa Roman Catholic, itulti ninyo ang kamatuoran, ayaw mo sigig panaway sa ubang mga sikta diha o kinsan nga ubang mga reliyon diha. Maura to ako kasulti ninyo pagdasig. Daghang salamat og pasensya kayo nga usay dako akong tingog pero anani gini akong tingog dako gini. No? So God bless us all.